Karong adlaw nagsaulog kita sa solemnidad sa pagpahibalo mahitungod sa Ginoo, or the solemnity of the Annunciation. Maunang special ang atong liturgy karon. Dili kita violet kundi puti o nakitay gloria. Kaya gihatagan ganog pagkahulugan kining maong adlaw. Exactly today, 9 months before December 25. Gitawag nga other tawag aning karon nga celebration, the solemnity of the Annunciation, gitawag usab kini og the Lord's Incarnation. Kay karong adlaw nataw ang bata sa tiyan sa mahal na Berhen. Karong adlaw gipahibalo sa anghel nga si Maria ang usa ka batan-ong dalaga manamkon og usa ka lalaki, usa ka bata. Nindot pa malandungan mga igsoon. Nindot pa malandungan. Hinumduman nato historically naay gamayng history sa atong pagpamalandong. Si Maria sa unang panahon, especially in this time sa pagpahibalo sa anghel kaniya nga siyang magmabdos, ang iyang edad sa betrothal age mga 12 or 13 years old. Unya, ang lugar kung asa si Maria nagpuyo, dili gayod kini ingnon tangpunga kanang dato nga lugar. Kay ang ilang lugar, wala may mga dool sa dagat, unya wala man didtoy mga building nga dagko nga mga business. In other words, si Maria, usa ka simple nga tao, usa ka simple nga babae, 12 to 13 years old, anak ka bata. Unya, imagine, nay usa ka anghel nga mapakita kanimo, mugingon paglipay kay ikaw magmabdos. Of course, kung kita sa atong panahon karon, unsa kay atong reaction, especially kamong mga babae nga nakaron dinhi, edad ninyo gabata pa kaayo, unya ang inyong pagpuyo dili ingon anak ka maayo financially. Unsa man ka ang reaction kung kamo magpakita ang anghel? For sure usab mahibaw-an nato dinhi, makit-an nato diri mga igsuon, ang reaction ni Maria, ni question siya, unsaon man kini pagkahitabo? Ang kaning iyang pangutana dili kini pagduha-duha, kundi nangutana lang siya kay nahibong siya, of course, naapod ang kahadlok perhaps sa iyang human nature, pero pagpakita sa anghel pag-ingon, ikaw magmabdos. Initial reaction sa usa ka tawo nga normal, unsaon man kini? Naa kining kahadlok. Pero bisan pa man nga naa ang uncertainty, bisan pa man nga dili siya sigurado, bisan pa man naa ang kahadlok, tungod sa dakong gugma og pagtuon ni Maria sa Ginoo, nag-ingon siya. Bisan pa man wa siya kahibaw unsaon niya pagbuhat, unsaon pagkahitabo. Unsay last nga word nga iyang giingon? I am the maid servant of the Lord. Sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta dinhi kanako ang iyang gisulti. Perhaps it's good for us to reflect our own fiat. The fiat of Mary starts, mo ni ginaingon ba? Kung wala si Maria ni yes, pag-ingon sa anghel nga magmabdos ka, kung wala niingon si Maria oo, naba kahay salvation history, naba kahay Jesus nga niabot. Mo ni mga pamalandong, atong lang tawon diri nga bisan pa man sa history sa salvation, ang Ginoo iya gayud, wala gayud niya gipugos iyang kaugalingon ngadto sa katawhan. Iyang giingnan si Maria nga ikaw magmabdos unsa man kini. Pero kung si Maria niingon dili ko kay mahadlok ko, naba kahay Jesus. Nag-start ba ka ang atong salvation? Mao kini ang atong mga pamalandungan. Mao kini ni mga igsoon nindot nga pamalandungan, ang usa ka birtud nga naa si Maria. Bisan pa man sa walay kasiguraduhan, bisan pa man sa iyang kahadlok, bisan pa man wa siya kahibalo unsaon niya ug unsaon kini pagkahitabo. Pero tungod sa iyang dakong gugma ug pagsalig sa Dios, niingon siya, sige, sulugoon ako, mahitaboon ta kini sa akong kinabuhi. And that fiat nagsugod og nahitabo gayod ang plano sa Dios sa pagluwas sa katawhan. Kini pagpahinumdum kanatong tanan.
all of us are called by God in a different way. Kitang tanan, we have our own mission dinhi sa kalibutan. Perhaps our reflection today and our challenge for today is to look at ourselves and ask ourselves today, how is my fiat to God? How is my yes to God? Kung ako karon nakadungog sa Dios, sa tingog sa Dios, kung ako karon naay sa akong pagpamalandong nga naay gihatag nga misyon ang Ginoo kanako, unsa man ang akong tubag? Is it a yes to God or no? Hinumduman nato nga kitang tanan gisangunan gayud sa Dios. Although yes, dili parehas ni Maria nga kita kamo especially mga babae nga magmabdos ni Jesus, pero kitang tanan gihatagan og misyon nga si Jesus ipaila ngadto usab sa uban. Especially sa mga tao nga naa karon sa pagduha-duha na sa ilang pagtuo. Especially katong mga tao nga nawagtangan na og paglaom. Mao kini karon ang atuang mission, to let Jesus be felt by others, to let Jesus nga mailangad to sa uban. Nabitaw ko'y katong, ako naman yung giistorya during katong sa simbang gabi, but gusto lang na akong balikon ang storya nga naay usa ka batanon, naay usa ka tigulang dito sa merkado, nagtinda siya og mga prutas. Karon tungod katong tigulang siya usa sa iya kay wa man siya pamilya, nya tigulang na siya, maglisod na pud siya kita. Ang iyahang mga paninda nga prutas didto siya sa kilid nagtinda, gisod niya og usa ka kanang bara og kanang mga sa tawagan ng sudlanan. Naay grupo sa mga batanon nga naglakaw-lakaw, nakit-an nila katong maong tigulang. Ang gibuhat sa mga batanon tungod lagi kay tigulang na, unya dili na ang paninda sa tigulang ilahang gipangkatag, unya ilang gibugal-bugalan, unya nang lakaw sila. Tuod man tigulang na, iya intawang gipamunit, unya maglisod man siya kita, iyahan na lang gipang hikap-hikap. Kung unsa iyang mahikapan, mo iyang ibalik. It so happen nga katong adlaw na apoy usa ka batanon nga niagi. Pag-agi sa maong batanon, without any words, nitabang siya sa maong tigulang. Namunit pod siya, unya to his surprise, gigunitan siya sa tigulang o giingnan o gipangutana, ikaw ba si Jesus? Are you Jesus? My dear brothers and sisters, today we are all asked, when was the last time that you can recall that you become Jesus to others? When was the last time in your life nga nakaingon kita nahimo kang Jesus ngadto sa uban labi na sa mga nagkinahanglan? When was the last time nga makaingon kita nga ang annunciation, nga ang batang Jesus natawo kanato ug ato kining gihatag didto sa uban labi na gayud sa mga nagkinahanglan? Amen. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Kitang tanan. Nagatuo kami sa